Maayong adlaw kaninyong tanan. Dako akong kalipay nga kita makatuon gihapon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Magpasalamat lang ako sa mga tao nga mitabang, labi na sa mga didto sa BJMP Giholngan City, sa pagpreparar sa mga snacks nato, sa tanan sa television, o sa BJMP Valley Hermoso. Daghang salamat sa tanan, daghang salamat sa warden, daghang salamat ni Annabel. Wala ko kay balo sa tanan nga mitabang, pero daghang salamat. So kaming tanan diri okay lang. Gusto akong makapauli, makabisita kaninyo, pero akong tagdo na akong asawa kay naa siya cancer. So, importante sa akong kinabuhi karon nga makatabang. So, sa dili na kita magdugay, atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato, magampo kita. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nga imong gipadala si Jesus nga mao'y mulukat sa among mga sala. Daghang salamat nga sa among pagtuo o pagsalig kaniya, kami maluwas. Ginoo, daghang salamat sa pulong karon. Hinaot po unta nga imong abrihan ang tagsa namo kakasing-kasing. Aron nga kami makasabot o kami among ma-apply sa among kinabuhi. Kay ang imong pulong Ginoo dinhi sa kalisod sa kinabuhi, maoy among sulbabida sa among kinabuhi. Ginoo, nagahangyo ako sa Espiritu Santo nga may magkauban, magatudlo ka namo karon. Pasayloon mo kami sa among mga kasalanan, sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. So guys, murag nadugay kitag jutay sa sinulat ni Mateo kapitulo 12, kay daghang mga importante didto nga dili nako gustong luksoan. O sa atong review, mag-review kita sa 12, I hope mahuman yun natong 12 karon kay gamay man lang ang nahabilin, and then muadto kita sa kapitulo 13. Apan as a review, during the time of Jesus, sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo 2,000 years ago, daghang mga tao nga miupos sa iya. Dili ang tanang tao nga mi-admire sa atong Ginoong Hesukristo. Ang religious leaders, ang mga pangulo sa ilang relihiyon, dako kayong ilang pagtuo nga si Jesus dili ang Misaya. Ingon sila kini siya fake. Sa atong panahon karon daghang mga fake, pero sila gyud mituo nga fake si Jesus, nga dili siya gipadala sa amahan. Kay nianang mga panahon na pod sa daghang kayong mga fake nga mga Misaya. Apan nakita nila ang mga gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, mga milagro. Apan wala gyapon sila mituo o sirado ang ilang kasing-kasing, kabatuan ang ilang kasing-kasing, o dinhi atong mahibaw-an nga peligro kaayo kung kita upos kung dili nato pasudlon ang atong Ginoong Hesukristo sa atong kasing-kasing, kay lain ang mosulod. So dinhi as a review, sa kapitulo 12, gitudloan kita ni Jesus kung unsaon paggamit sa adlong ipapahulay nga gamito nato sa pagtabang sa mga tao. And then iya pong gitudluan kining mga religious leaders, mga pangulo didto, nga hey kamo, ang Queen sa Sheba sa panahon ni Solomon, tungod sa wisdom ni Solomon, nag-travel siya og layo kayo aron maminaw sa anak ni Haring David, si Solomon. Ingin siya, karon ani apay labaw ni Solomon apan dili mo maminaw. And then so kini sila mga tawhana, sige ginilang gipanid-an si Jesus kung unsay himuon sa adlaw nga ipapahulay. Dinhay usa ka panahon nga didto sa sulod sa
sa simbahan giayo ni Hesus. Ang tao nga adunay problema o ila daw gi-accuse si Hesus, nagplano sila unsaon nila pagpatay ang atong Ginoong Kristo. So miingon po sila kana si Hesus ang iyang power, ang iyang gahom gikan na ni Satanas Beelzebul. O mao na ilang gipakita apan kini sila mga tawhana nga gikontra gyud nila sa Hesus, nga ang gusto nila, ang ilang perception, ang ilang pagtuo for 1,000 years nga ang Messiah usa ka general, usa ka military leader, or usa ka politicians, kay under man sila sa Roman Empire. Gusto nilang ma-kick out ang Rome, pero at that time the Roman Empire powerful kayo gusto. Ang Israel gamay lang kayo. So ilang yung gipaabot nga ang Messiah mao nang usa ka general. Apan sa ilang pagtuo nga si Jesus dili sila nagrevolt, and then giguba ang tibuok Jerusalem sa AD 70. Karon makita gihapon nato ang guba nga Jerusalem. So mao na nahitabo o giwarningan sila ni Jesus nga dili gyud maayo, peligro kayo kung isalikway nila si Jesus. Og warning usab nato sa imuha og sa ako. So magsugod kita dito sa bersikulo. This is chapter 12 verse 38, versikulo 38. Magsugod kita dito. Guys, naa na ba mo dinha sa versikulo 38 sa chapter sa kapitulo 12. So walay paglangan-langay atong basahon na. Bot silang mutan-aw I mean to say nathuman na nato ang versikulo 43 ana na ta dinha. Basahon nato. Kung ang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala og mangitag iyang kapahulayan. Kung wala siya hikitan, verse 44, moingon siya sa iyang kaugalingon, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya og makaplagan niya kini nga wala puy-i, lempyo, og ang tanang kasangkapan maayong pagkapahimutang. Onya mugula siya og mobalik og magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya og manulod sila og mopuyo didto. Busa therefore sa katapusan katong tawhana mulabaw pa kadautan kaysa sinugdan. Mausap niya kini ang dangata ni ining daotang katawhan. So kinsa man ning giingon ni Jesus, maunay may tabo sa daotan ni ining daotang katawhan. Kanang generation niya, kanang mga tawhana nga mga religious nga opposition sa atong Ginoong Kristo. Maunay may tabo. Si Jesus matingala kita, unsa may buot ipasabot ni Jesus nga miingon man siya kining mga yawa nga laing mga daotang espiritu mobalik. Sa akong nabasahan, sa akong pagtuon, nga kung ang imong kasing-kasing, wala si Jesucristo sa imong kasing-kasing. Peligro kayo kay musulod ang daotan nga mga tao. Mga tao, mga yawa, musulod sa kasing-kasing. O unsa may mahitabo sa kasing-kasing. Mahimong agahi kayo, mahimong bato, ang uban sudlan sa daotang espiritu. So, mao na giingon ni Jesus dinhi nga kining mga tawhana, mga religious leaders, mga pangulo nila, mga Pharisee, Sadduceo, mao na may tabo nila. So, peligro sab ni dako po ning warning sa imuha ug sa ako nga kung wala si Jesus sa atong kasing-kasing, lain ang musulod. So, Ninga karon moadto nata sa versikulo 46. Ang title, ang inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuong lalaki. Si Jesus sa ubang sa pagtuon nato sa ubang mga writings, aduna siya igsuon pod nga mga babaye. Kini sila mga
step sisters or sa igsuon sa atong Ginoong Jesucristo. Gikan ni Joseph. Ang kining panahon na karon, wala ta kay balo, wala mosulti ang Bible kung unsay nahitabo ni Jose. Silent ang mga writers. Ang uban moingon nga dugay nang namatay si Jose. So dili lang ta managna pero nga wala na din si Jose. So dili na kayo nato makita. Dili na to kayo madungog. So versikulo 26. Samtang nakigsulti nakipagsulti pa si Jesus sa mga tao. So si Jesus siging gatudlo dito sa daghang kay mga taong maminaw niya. Miabot ang iyang inahan og mga igsuong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawa sa balay kay gusto makipagsulti kaniya. So, unya, usa sa mga tao dito miingon, tungod sa kadagan sa mga tao, God, dili na makasulod ang igsuon ug inahan sa atong Ginoong Jesucristo. So, nagpadala na sila mga tao nga, palihog sulti ni Jesus nga naami dire. Unya, so usa sa mga tao dito miingon kaniya, miingon ni Jesus, ang imong inahan ug ang mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. 48. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong mga igsuon? So matingala kita nga nganong miingon maani si Jesus nga gusto makipagkita ang iyang igsuon, ang iyang inahan, apan miingon siya, kinsa man ang inahan, ang akong inahan. Kinsa man ang akong mga igsuon. Ang atong Ginoong Jesucristo, wala siya moingon nga gisalikway niya ang iyang yutan-on nga relasyon. Apan gihatagan niya og value ang espirituhanon nga relasyon. Paminaw ni versikulo 49. Unya, so ang pangutana ni Jesus, kinsa man ang inahan, kinsa man ang mga igsuon. Apil ba taniana o dili? Mingon siya, unya gitulo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon. Tanawa, mao kini sila ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. So, murag matingala kita sa tubag sa atong Ginoong Jesucristo. Gitudlo niya ang mga disipulo, mga sumusunod niya. And then 50, gihatagan niya kitag rason. Kay ang akong inahan o mga igsuon, mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. So, ang iyang relasyon, espirituhanon nga relasyon, mao katong mga tawo nga nagbuhat sa kabubuton sa amahan, miingon siya nga atua sa langit. So wala ang buti pasabot ni Jesus nga iya usab nga gihigugma ang yutan-on nga ginikanan niya, ang iyang mga igsuon. Apan naghatag po siya another lain nga pagtudlo nga ang tinuod niya nga igsuon nga adunay relationship, nga adunay relasyon niya, mao katong nagbuhat sa kabubuton sa amahan sa Ginoo. Dako importante day kaayo nga aduna kitay relasyon sa atong Ginoong Jesucristo. Dili ba kining mga religious leaders, ang opposition niya, sirado ang kasing-kasing. Wala nila pasudla ang atong Ginoong Jesucristo. So wala siya relasyon. Dini mingon siya katulang misunod sa kabubuton sa amahan. Kay kabalo kita nga kadaghanan kanato
lisod nga atong pasudlon si Jesus. Kay gusto nato kadaghanan karon sa kalibutan. Gusto nila nga sila ang magbuot ang ilang kabubuton ang masunod. Dili nila gusto nga adunay Ginoo nga masunod. Sila ang hero, sila ang Ginoo sa ilang kaugalingon. Wala sila'y dakong tinguha nga magbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Kay at kung magbuhat sa kabubuton sa Ginoo, atong isurrender ang atong kaugalingon. Nga si Jesus nga ang Ginoo mo ay magmando sa atong kinabuhi. Nga ang iyang gusto ang masunod, dili ang atoa. Pero karon lisod kaayo kay kadaghanan kanato gusto gyud nga kitay masunod. So, dinhi gitudloan kita sa atong Ginoong Hesukristo nga ang tinuod lang niya nga adunay relasyon. Espirituhanon nga relasyon katulang mga taong nagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Ato ning guys, inyo ning hunahunahon og gusto. Unsa man ang kabubuton? Asa man nato makita ang kabubuton sa Ginoo? Kinsa may gatudlo sa kabubuton sa Ginoo? Kinsa may atong makita madungog nga gipadala dinhi sa kalibutan aron nga mahibaw-an nato kung kinsa ang Amahan? Ang atong Ginoong Hesukristo lamang. So karon moadto kita sa kapitulo 13, nahuman ang kapitulo 12. Dinhi, si Jesus nagtudlo na. Nagtudlo og unsa maning gingharian sa langit. Unsa maning gingharian niya kung si Jesus anaa sa imong kasing-kasing, apil ka sa iyang gingharian. So naghatag siya og parabulo or sambingay aron nga masabtan nato. Masabtan sa mga tao sa pagtudlo niya. Ang sambingay mura na siya og ang simpleng pag-eksplikar sa sambingay, istorya nga yutan-on. Apan ang buot ipasabot, langit nun, espirituhanon ang buot ipasabot. Para masabtan ang espirituhanon, mag-istorya og istorya nga langit nun nga mahibaw-an, nga maklaro. So, usani pito ang iyang gi-istorya nato. Pito ka sambingay nga maantiguhan nato unsa maning gingharian sa Dios. Unsa maning pagkakristohanon nga apil kita sa Kristo, sa kingdom, sa gingharian sa atong Ginoong Hesukristo. So, sambingay. Kining sambingay karon mura kini popular, daghang nahibalo niini. Apan atong tun-an, ato ning basahon, atong tun-an aron mahibaw-an nato kung hain man ta unsa man tang klase sa yuta ang atong kasing-kasing. So nagsulti lang siya anig unsa may klase sa imong kasing-kasing. So nag-istorya si Jesus. Okay. Basahon nato sa versikulo 1, chapter 13. Ang title dinhi, ang sambingay mahitungod sa magpupugas. Dinhay gapugas. So tanaw nato. Ni ana gihapong adlawa. Mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw sa Lake Galilee. Pila na katuig karon pagbisita namo didto, naglakaw-lakaw mi dinha sa daplin sa baybay sa Lake Galilee ug misakay mig sakayan. Dako-dakong sakayan ug didto nag-celebrate kami sa pagkabanhaw, and then sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. So dinhi ni anang gihapong adlaw, mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. So daghang mga tao gyud nga maminaw niya. Tungod kay daghang siyang milagro. Ang patay mabuhi, kung adunay stroke or kung adunay leprosy maayo niya, o kung mga tao nga nasudlag yawa iyang mapahawa. So daghang milagro ang iyang gihimo.
kining mga ordinaryong mga tao ang misunod niya. Katong mga eksperto kunuhay nga nahibalo mao toy mga opposition. So milingkod siya sa daplin sa lanaw. This is Lake Galilee. Unya, tungod sa daghan kaayong mga tao nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tao nagtindog sa daplin sa lanaw. So ma-figure out ninyo nato ni nga si Jesus nagtawag sa sakayan kay daghan na kayong mga tao. So mipalayo siya og jutay og didto siya nagsermon. Didto sa lake daghan kayong mga tao. Verse 3, migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. So alam na to kay bulo na tag-on sa isang bingay. So 7 ka sambingay ang itudlo kanato. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabot niya sa binhi, gisabot niya ang binhi. Adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam o gipanuka. Sa unang panahon, wala sila makinarya sa pagtanom dinhi sa among lugar, sa Canada, sa probinsya sa Saskatchewan. Ang mga farmer magbabao usay na sila mga farms, mga baol nga usa ka kilometro, pulo ka kilometro, dako kay ni usay kung mag-drive mi og pila ka gatos ka kilometro maoray makita namo ang mga tanom. So nagamit sila dagko pa ni sa series ang ilang mga traktora. O kita sa kaybulo kita naaga ni kanta sa Filipino sa ato ang planting rice is never fun. Dili gyud fun ang lisod kayo. So kining tawhana gisabod lang niya ang iyang tanom. Verse 4, sa pagsabot niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan, og miabot ang mga langgam, og gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta, nga batuon, og nanurok dayon kay yutay raman, og dili lalum ang yuta niini. Verse 6, apan sa pagsubang na sa adlaw, nalawos ang bagong nanurok, og kay wala may makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi dito nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot o gilupig ang mga bagong tanom. Og ang uban nahulog sa maayong yuta og namunga. May namunga og balik 100 kapilo, 100 times kaysa natanom. Ang uban balig 60 kapilo o ang uban balig 30 times nga nagdaghan. So maayo gyud. Og miingon si Jesus, busa kung aduna kamoy dalunggan pamati. So aduna day panaw si Jesus naibalo nga bisag abi nimo namati ka pero wala day makasulod. Ikaw ako na mahibalo kita. Anay uban, musulti kita, mugwa lang po sa usang dalunggan. Usay, magbasa ko, na ipaminaw na ako, pero lain day akong ginauna. So usay, dili na ako masabtan sa akong utrohon. So nahibalo ko ani. Si Jesus, nahibalo gyud minsa. Busa kun aduna kamoy dalunggan, pamati. Ikaw ako na dalunggan. Apan unsa may buti pasabot na Jesus nga dalunggan ang imong kasing-kasing nga mamati yug ka. Ang tuyo sa mga sambingay. Verse 10. Unya ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya. Nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila? Ngano man? Sa unang panahon ang mga sambingay, ang mga rabbi, mga teachers, gigamit nila na ang sambingay. Si Jesus mitubag ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios. Gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. So ang topic niya ang paghari sa Dios. Gipadayag na sa mga disipulo apan wala sa uban.
Verse 12, kay ang aduna naay iya, dugagan pa hinuon aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tawo nga walay nahot, bisan ang gamay nga naa kaniya kuhaon pagayod. Verse 13, insa nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, og namati apan dili makadungog, og dili makasabot. So, usani sa gipasabot ni Jesus, mao ning mga tawhana nga mga religious leaders, mga teachers nila dito, ang mga leader nila sa relihiyon, nakadungog sa iyang sermon apan dili mutuo, dili wala makadungog, nakakita sa iyang mga milagro apan nangita gyapon sila laing milagro. Busa kinahanglan matuman ang panagna ni Isaias. So gikutlo ni Jesus mga kinis Isaias mga 500-600 years before kung unsay gisulti ni propeta Isaias. Ingon siya, kining mga tawhana, kining mga religious leaders at that time, ingon siya, nakakita kamo og nakadungog apan nakapabuta-buta, nakabungol-bungol lang kamo. Buti pasabot, hey kamo mga leaders, nakakita mo ni Jesus, nakadungog mo pero nagpabungol-bungol lang mo. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Sirado gyud. Kay tingali unyag makasabot sila. Og mobalik kanako og sila akong ayuhon. Nag-ingon ang Dios. Apan kamong mga disipulo, kamong mga ordinaryong mga tao nga misalig kanako, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Sultihan ko kamo sa tinuod, daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita, daghang mga tawo, mga propeta sa Ginoo sa unang panahon nga gusto unta makakita sa atong Ginoong Jesucristo, sa Misaya. Mingon siya, apan wala sila makakita ug gusto untang mamati sa inyong nadungog apan wala sila makabati. Mingon sila, fortunate kamo, bulahan mo, kay naa ako dinaron nga miabot ako dinhi sa kalibutan. Ang uban, ila lang gihandom nga makita nila ako. So kamo bulahan kamo. Guys, bulahan ba kamo nga makita ang atong Ginoo, nga makadungog sa iyang pulong? Versikulo, gisaysay ni Jesus ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. So karon matingala kita, kinsa man tong nagpugas, unsa man tong gipugas katong binhi, unsa man tong mga bato, mga tunokon kanong naa sa dalan o katong maayo. So gi-explicar sa atong Ginoong Jesucristo ang kahulugan sa iyang sambingay. Versikulo 18, minsa pamati, busa, pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. So importanteng pulong giingon ni Jesus, pamati, 1, sabta ang kahulugan. So kailangan mamati kita og sabton nato ang kahulugan mahitungod sa magpupugas. 19, kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga nagpugas diha sa iyang kasing-kasing. Ang binhi mao ang pulong sa Ginoo nga gisabuhag. Karon
unsa may natabo sa kasing-kasing usa ka tawo nga ang binhi nahulog dito sa dalan nga siging giapak-apakan, di gyud na motubo. Og ang binhi kuhaon sa langgam kanon, sama niini ang binhi nga nahulog dito sa agianan. So sakmiton dayon sa mingon si Jesus dinhi sa yawa ang pulong sa Ginoo. Dili nganuman kay ang kasing-kasing ni anang tawhana nga nakadungog gahi kaayo bato. So kuhaon dayon na sa yawa, walay kapuslanan niya ang pulong sa Ginoo. And then verse 20, ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog niini. Emotional. Mga tawo nga midawat dayon sa pulong sa Ginoo. Posible siguro nang kadungog sila og kanang nagsermon nga moingon sila makapabuhi og patay, maayong musulti. So ang ilang emosyon, nakuha nilang emosyon, ang uban mo hilak, ang uban mo katawan, nalipay sila dako nga mao ni pulong sa Ginoo. Apan, verse 21, na ay apan. Wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Diha kanila busa, dili sila malahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, tungod sa pulong sa Ginoo, mubiya din sila. So mao ni mga murag Kristohanon sila nga giakseptar nila ang Ginoo apan miabot ang kalisod sa kinabuhi, miingon sila bye, dili tinuod nga naay Ginoo. Tugod kay mituo sila nga kung ikaw sumusunod ni Jesus, walay problema, walay sakit. I'm telling you nga kung ikaw sumusunod sa Ginoo, aduna gyapon daghang sakit nga moabot, adunay mga challenges sa kinabuhi nga moabot kanato. So kung kanang dili tinuod nga Kristohanon, dali lang mo give up, dali lang mo surrender, mo biya. Og ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon. Mao na explanation sa atong Ginoo nga tunokon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe. So nakadungog sila, katong mga tawo nga gahi nakadungog. Katong sa kabatuan nakadungog gihapon sila. O kining katunokan, apan ang mga kabalaka bahay niining kinabuhia o ang gugma alang sa mga bahandi mipatigbabaw kaysa mensahe o dili sila makabunga. Wow, kining mga tawhana nga materialistic nga ang ilang gisunod dili ang plano sa Ginoo kundi ang plano sa tao. Ko di ba atong gitun-an nga kinsa lang tong musunod sa pulong sa Ginoo. So mausab kini ilang gisunod ang ilang kaugalingon, dili ang kabubuton sa Ginoo. So mao ni pinakalisod nato gyud nga ang kabubuton nato ang gustong sundon, dili ang kabubuton sa Ginoo. So mao nay kung imong kasing-kasing ang pinakaimportante nimo ang imong kabubuton. Unsa may plano nimo? Ang plano sa imong kinabuhi, kauban ba ang Ginoo sa imong plano o wala sa imong kinabuhi ang Ginoo? So ang imong kasing-kasing murag katunukan. Og mingon siya og kini ang maayong yuta. Og ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta, ang pulong sa Ginoo nga miabot sa kasing-kasing nga malumo. Kasing-kasing nga ang iyang intensyon mao ang pag-alagad sa Ginoo. Kanang mao nay maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. So imagine kining tanan nga mga tawo sa klases kasing-kasing nakadungog sila. Nakadungog sa mensahe sa Ginoo.
o nakasabot. Ang problema di ay nga nakadungog apan wala nakasabot sa mensahe sa Ginoo. So kini mga tawhan nga nakasabot kay ang ilang kasing-kasing ang example maayong yuta mingon siya kini sila mamungag mga 100 times, ang uban 60 ug ang uban tag 30. So ang ilang kinabuhi makatabang sa uban, ang iyang kinabuhi mamunga, kapuslan sila sa Ginoo, gamiton sila sa Ginoo. So hain man ta. Pangutanon nato ang atong kaugalingon karon. Niining upat nga gisulti ni Hesus, upat ka klase sa kasing-kasing. Hain man ta. Ikaw kamo lang ang maka-answer ni ana. Ang Ginoo nahibalo sa tagsa-tagsa ka kasing-kasing. Ako usab i-check up ang akong kasing-kasing, hain man ako didto. Unsa may akong gisunod, ang ako bang kabubuton? Kay sayon kaayo nga ang akong kabubuton ang masunod, walay magpakialam. O ang kabubuton sa Ginoo. So sa katapusan ang akong i-challenge nga atong nga masabtan nato ni kung unsa may klase ang atong kasing-kasing. So nahibalo ako nga ang ubang pulong sa Ginoo walay kapuslanan sa uban, gahi ang kasing-kasing. Ang uban pod motuo dayon apan mawala. Ang uban motuo unta pero daghang mga kalipay dinhi sa kalibutan. Nga ang ilang kalipay dinhi lang. Nalimtan nila nga ang pinakamaayong kalipay mao nang eternal. Walay katapusan nga uban ang atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo karon. Hinaot pa ta nga dili lang kami nakadungog apan nga kami among tan-awon, among estudyuhan, among gamiton, kinahanglan nga ang among kasing-kasing malumo nga makaturok ang pulong sa among kasing-kasing. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala kay kami dali lang makasala. Daghang salamat nga imo kaming gihigugma nga kung maghinulsol kami sa among mga sala, imo kaming pasayloon og hinaot pa unta nga ang among kasing-kasing among tan-awon aron nga ikaw makapuyo sa tagsa-tagsa namo ka kasing-kasing. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manuluwas. Amen.